Guys, natakaron sa Santo Niño, San Miguel, Bohol guys. Nihunong takaron kay tungod sa uwan karon akong gibo akong racket karon guys. Nagdaking ko og buwad guys gikan sa ubay guys. Unya guys, nihunong kadiyo tungod sa uwan. Karong oras ha guys, murag gutom-gutom na gyud guys kay gikan pa sa biyahe kapoy kaayo unya okay lang guys para sa pamilya guys. Unya nay mga bahay diri guys, mga tagsa nga bahay diri guys. Unya layo og tindahan guys. Murag karon tengarong oras sa ting istak karon guys. Unya karon natong buhaton guys arong makakwanta sa tong kagutom. Karon guys, mangita ta karon og kanang kakan-an nga kuan kanang malibre ta guys. Nga unsaon nga kanang tao nga bisag di na mo gamit og kwarta makakaon makahupay sa kagutom guys. Tara guys, let's go guys. Tara guys, ito makita diri guys na tariksik guys. Ito nakita diri unya tagsaray bahay diri guys. Unya tanawa. Unya ano siya guys ang akong sakyanan guys. Gabing lapo ka guys. Lapo kayo. Unya karon mangita tayo kakanan guys sa tadawit mga kakanan diri guys nga makalibre ta. Naamay ko diri guys mga wild nga biyabas guys. Kani guys, okay na ni guys maka kan tambalan ni sa kan atong kagutom. Okay guys, dara guys. Mo na siya guys ang biyabas guys. Karon guys, salamat ta sa Ginoo guys nga karon Atlanta sa daghang nga yung bunga nga biyabas dara guys. Mo na siya guys. Oh guys, so guys, mo ni makahupay sa atong kagutom guys. Ang bayabas guys. Daghang kayo bayabas guys oh. Oh guys. Kay libre ni guys. Gikan sa kahitas ani hatag ni sa Ginoo guys. Unya kining bayabas sa guys wild ni nga kwan. Way nagtanom ani. Tinanom ni siya sa mga langgam guys. Alita sa ilawom guys, musud sa ilawom guys. Kipiti ka nang bayabas guys. Dala guys oh. Daghang kayo bayabas. Oh, libre ni guys, wa ni bayad guys. Ang nakalabit din sa bukid guys, libre ang mga pagkaon diri guys. Pwede manguha ka guys, libre kayo guys oh. Salawa guys. Makakuan ni guys, makakuan ni sa tong kagutom guys. Libre kayo guys, unya kuan ka nang wala tay bayad bali nun ani. Guys, kay kini siya tinanom ni siya sa mga langgam guys. At sa ilawom guys, na daghang ilawom bayabas guys. Pusod sa ilawom guys, na sa ilawom guys daghang bayabas. Guys, daghang bayabas sa ilawom guys. Daghang bayabas sa ilaw. Alita sa unggas ilawom kay. Nadakong bayabas diri guys. Tara guys. Wild nga bayabas guys. Libre ni. Ay nagtanaman ang mga langgam guys. Guys, guys. Bayabas guys. Layo magtindahan diri guys. Kini guys makakuha na sa katong kagutom. Isa man siya itaw snack guys diri sa bukid guys. Bayabas guys. Sa bata pa ko guys, mo ni among kaunong bayabas. Mga mayabas mi sa nag-eskwela pa kog elementary guys. Nabi kay ni bayabas guys. Sustansya kayo. Puno na siya sa vitamina guys. Unya, daghang kayo bayabas guys. Tara guys. So kabuton kasi lang guys. Siba po guys. Tara guys, tara. Guys. Lamig yun guys kay makagawan sa itong kaguto guys. Pa ni siya ka ng chemical guys kay wild nga bayabas ni guys. Langga maraan tanom ani. Pa ni wagig spray guys, libre ni kayo guys. Napaydagan diri guys, mga pata guys. Guys, sala guys. Nadako diri guys, bayabas guys. Magkabuton guys. Tos ibabaw dako kayo guys. Pamantay kuan diri guys kanang kuhit guys. Ato lang hinay-hinayan ni tunga guys. Guys. Nada ko katabang ning bayabas guys. Apa guys dari guys. Puno lang atong bulsa ni guys. Apa guys, taway mga hinog guys. Libre ka hini guys. Mani tambal sa kagutom guys. Mani snack sa bukid guys. Kining bayabas guys. Daghan kayo libre ning bayabas ha. Way tagyan ni guys. Kuan siya kanang tanom ra ni siya gikan sa kuan niturok ni siya gikan sa mga tai sa langgam. Kining biyabasa guys, daghan ni biyabasa guys. Tanaw guys, open na atong bulsa guys.
Kapag guys, pikas guys, puno na. Puno nagbulsa guys. Kapag guys. Oh, pwede kang biyabas guys. Habi diri sa bukid guys, kanang kwadjud kayo kanang di jud ka magutuman guys kay nay mga blessing nga gihatag sa Ginoo mo ni kini ang bayabas nga turok gikan sa langgam. While nga bayabas ni guys, while nagtanom ani. Oh, na guys. Basa ba sa gilag mabasa guys, basta basag lang mabasa tungod sa uwan guys, balag mabasa kay tungod sa makuan kagutom guys. Okay ra man gaypon guys kay kini bayabas sakto malig vitamins, resistensya. Oh, da guys. Sabot ta karon sa panahon karon guys, kinahanglan gitag resistensya sa lawas. Kay tungod sa COVID-19 sa virus. Kaning bayabas usapon ni siya guys. Usapon ni makapaligong sa atong immune system ni kay puno ni siya vitamin ni bayabas. Oh, at mangita pa ta guys kanang hino guys. O tara guys, tayo hino guys. So kabuton guys, kabuton. Nah, mutilaw ta guys, tamis pa ni bayabas ha. Kanas kayo guys, bayabas. Sabi. Labi ni guys, wala. Mawag imong imong kagutom ani bayabas. Sakto resistent sa bayabas. Ano guys, talig basa guys kay kung talig guys. Sabi lang guys kay atis na ano makada ko kan bayabas akong pamilya guys kay daghang-daghang itong bayabas ako guys. Na guys oh. Nah. Puno ning duha ka bulsa guys. At mga bata guys makakaon ni ang bayabas. Ito guys, mangita pa ta kon sa napay kon naidagko guys at sa kasi babo guys ha. Nah. Nadagko man magisutak sa ka guys kay kuha ka nang dangog kayo nya 101 nabasa lagay ko guys. Paglagay sa atas nga busog. Sulito na to guys kay kini bayabas guys kanang kani na kuan ni mamunga siya sa panahon nga di mamunga na panahon po mamunga. Kanto guys. Oh guys, bayabas guys. May gutom din. May gutom din guys kaya taktog ko nagtog sa stansya guys daga kayo bayabas guys. Why ka hot dali guys kay patong bulsa puno kayo guys oh. Puno sa bayabas. Okay. May gasto guys, libre ni bayabas. Ada ilang guys, sa ilang guys. Ay dengan guys, ay apa? Guys, oh. Guys. Kaya bayabas kayo. Natas ilang karon sa kabayabasan guys. Pungkot ta kay tungod na iuwan guys. Nya karon panahon na guys kanang iyan ng uwan. Ang akong negosyo karon guys, hinay kayo ang mga tao nara sa bahay guys. Nang tuog nya nara sa ilang bahay. Nang karon nya tatataon bisag motuwag na ning uwan. Kaon sa tagbayabas guys na guys. Amazing. Tamis kayo guys, ang bayabas guys. Basta mga bayabas nga wild, tamis kayo. Nalami. Solid time guys sa bukid. Ni mga bayabas. Wild nga bayabas. Ang kakuha ka. Kaya may nagtanong ani guys. Kini bayabas ha. Ang nailanggam nga mangiti, malibang. Dire maligas sing ada pita unya, moturok siya guys. Muna karon daghang kayo bayabas guys na. Tamis kayo guys. Ano pa? Ano guys? Tamis kayo guys. Kaya ng labas guys. Kita na ata guys. Kaya kami bayabas guys. May kahit kapas kayong bayabas guys. Ayan. Dari sa Santo Niño guys. Dari sa San Miguel, Bohol. Karon guys, nalaw guys. Na wang atong kagutom guys. Tungod sa bayabas. Aja kan na paidang guys. Puno pa ng duha ka bulsa guys. Busog pa guys. Sustansya pa, makadapat sa pamilya guys, bayabas. Ng mga bata.
Salamat guys. Salamat sa iyo pagtanaw. Ginaot ko nga magmalipayon mo karon. God bless guys. Thank you. And subscribe.